Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Muñeca. Okay, ready na ang breakfast. Breakfast pa ron, hapit na mag alas 12. Basta na anay pagkaon. May noon. Okay, mga na ta. Ay, okay. Mauna imong plato ha. O ginisad mo ay ako. Okay. May kay nakat-on ka naging pagluto. Unsa ni? Ngano ano? Ngano? Kaparat ba yun eh? What? Parat kayo eh! Tubig eh! Tapay pa. Asong tubig! Nakalimutan ko kanda mong tubig. At tulog mo kaon sa kantin eh! Anton! Magpalit kong tubig! Anton! Ay! Animal! Wagid ko paminawa ay. Maligok dali-dali. Ako siyang apason sa iyong opisina. Ay! Murag, niyapi asin nga. Nibilin sa kong ngipon da. Paitabayan na eh. Higit mo kamaumlo to. Hantod itlog para tumayo. Ay, lahigi kay siya ni Sarah. Hoy, Marikara. Ma'am? Siya to, ma'am? Ako? Ngano doon na kay? Doon na bagog ko ilaing kauban din he? Oo, di sa. Kita ramling duha. Dali, ma'am, dali. Doon lang. Ikay dool dire. Ako din. Ako man hinuoy pa duulo nimo. Tari. Nganong naa ka man diha? Makadungog naman ko, ma'am. Sa imo isugo na ko. Dool pa nako. Manan paros. Dool pa. Ma'am, bato pa ko, ma'am. Bato pa ko. Say bata pa ka. Ha? Usay, Unsa? Magpaila pagid na siya. usay magpaila. Magpaila pagid ka nga. May care ko ni mo. Ikaw ba, Bugart? Ma'am. Nagkaanam ka na mag-abusar? Ay, sorry, ma'am. Unsa man? Gusto ka ipahipos na ko nimo ang tanan nimong gamit? Ay, saan ni siya? Ayaw, sarana. Asa mo kunin mo pabalinon, ma'am, ha? Salain nimong amo. Ayaw, may... Ano lang yapon ko din, eh? May din, kay way gutom. May abusar ka na magmaayo. Di ba, ma'am? Di mo pag-abusar ang ako, ma'am. Di ka gusto nga, magunahon na ko nga sa imong kinanglanon, di ba? Kisa may muatiman ni mo. Pila na edad mo. Okay. Ha? Di ba? Wa kay taod-taod nga wa na mo care ni mo. Di ba? Taod-taod na wa na mo care ni mo. Og ikay mo care na ko. Lami pa kay care. Hilom! Nindot, Hilom, ha? Wa akong pasabot sa lami, ma'am. Nindot pa kay care ni mo. Kana ding adama din tika og coffee. Iniglakaw ni mo, ginig-abot ni mo. Ako nagibuhat because I care for you. Okay. Eh, Masa klase sa care? Ha? tender care. Ha? Gilo kita. Kahilas ba Gilo yan kita. mo? Lami ki ba mi? Kangilo ni mo. Pita mamay. Ay nagisoko na ko. Gusto rom ko nga mupahiyom ka. Mukatawa ka nga murag gigitik. Ha? Aron di ni mo ma-feel nga tigwik sa ka. Ha? Unsa tigwik? Tiguwang. Unsa? Unsa to? Tiguwang nga kwaknit ba tigwik. Gitigwiks pa nimo ha? Matigwiks karumuanga ka. Awa Ha? sa. Tigwiks sa nang sweldo nimo. Ayaw. Saman. Na imong mga wrinkles, oh. Imong mga wrinkles. Ug ang imong mga ugat nga mibathay sa imong tampihak. Murag barikos. Ayaw kalagi kalagot. Ayaw kalagi. Kana. Kang animal kini mo bugay. Kana. Pahiyom kay kun magngisi ka, ma'am. Magngisi ka niya mo pahiyom. Oh. Murag gyud ka og Unsa? bagay tang duha. Bugart! Namanam na no.
Ikaw ha? Imo lang binuangan akong mama? Bade ay, binuangan ko tao. Anong binuangan mo kay mama? Gusto lagi tingog mama tawag nimo. Gusto mo siya magdakop-dakop ming duwa, bangaan ni mo eh. Ha? Duwa mong duhas mama? Oh, duwa may pinindot kay duwaan mama mo. Unsa man ang duwa? Ay, basta, gusto lang kong mawa ang stress ni mama ni mo. Munang ako siyang gilingaw. Sugol lagi to tawag mama nimo. Ang wa man ako tiwasa. Siwat diwasa. Padong eh, suko-suko lang to iya, suko-suko lang to. Huwag sabot. Mao lagi, suko-suko lang tong iya. Ang pagtawag nako, suko gid ay. Suko gid ay, murti man. Ha? Ingon ba ya Sara? Imo lang binuangan mama. Igudjug ka kumuna ko bugart. Dong, kani tinuod nga istorya dong bisan kanus awa gyud nako binuangis mama nimo. Dako kay respeto ni mama nimo eh. Kispiti. Wala respeto ba? Sabay. Kay mayo gyud siyang amo. Amo. Dili kay kayuhang muhatag mo mintog sildo. Mayo gyud siyang pag-amo. Kuha. Busar jab ka. Imo lang siya binuangan. Nakangan ko taon. Wala gid na taon ako binuangi. Pinangga kay na akong mama nimo. Tutoy yung gani ko kung iya kong patutin. Unsa? Dahan pagyud ko. Ngani ko ikaw maapasi. Imi? Di ba giingnan taman ka? Nga mag-uol gyud ko kung mulakaw ka nga wa man kakaon. Imo na ang nakita ha nga nagkaon ako. Nalipay ko. Pero nag-uol, tungod kay dili ako'y nag-andam sa imong pagkaon nga imo rong gikaon. Unsao man ako sa pagtuon sa imong linuto nga perti man parata. Sorry, nag-good. Nagtuon pa gani ko unsaon pagluto. Sige na, pag-order lang di og imong makaon be. Labing siguro o pasag ka makakakaon. Gusto ko makigsaw nimo. Huwag kita magkasaw gahapon. Sige na, pag-order na dito. Apitar ba kumahuman oh? Makapay ubos naman kay ka Anton. Sige na lagi, pag-order na dito aron magkasaw ta pagkaon, okay? Oh, dong. Mm. Ano yung anay mo yung tinawan ako? Kita katutoy ako mama? Buwag na. Wow! Oy! Nya, nganong sulti man ka, tutoy ka mama. Joke na tong ako dong. Ikaw, ari ko dili. Ari ko dili. Ay! Ang sabi niya akong pinangga, eh. Kalimti itong gisulti, ha? Taon dong. Niya mamay. Hindi ang mama ni mo, eh. Joke na mo itong akong gisulti, ha? Gisulti, ha? Iskamay. Isa. Mamoy. Ay, salamat din taon. Adlo ka mama? Adlo ko, iya pala kong putbolon. Muna ko'y trabaho. Magtagbaw na kong pangitag asa ko makakaon na ni. Luoy kay kabugar. Luoy mo lang. Mga, ay, gitaw tunganis mama ni mo sa kong joke, ha? Ay, gitaw. Kita ka tutoy ako mama? Wala gitaw, doy. Kita man nagingon nga kita ko. Ikaw ba ya? Ay, dong. Ingon ko ni mo nga joke na to, ha? Joke na to. Di na ka usab joke? Una na, ang panako. Di na, dong. Di na ako mag-joke-joke nga to. Sige. Luisab ko nimo kung wa kay kaon. Salamat dong butan di kay ka. Pinangga juday ko nimo. Saman, pagutaw kag Milk. May Milk ba? juga binuang ako ha. Joke mo ni ato, God. Di ko ay. Sara kutag gatas pran ako. Oh, tutoy ka kay Sarah. Di ay. Saday. Okay. Baho asa na dong. Ha? Hayong ka. Ha? Kalawang ko na to. Doon na kay gikagulan, ha?
Doon na. Ano man? Gart. Saon maghimo laing ni ka. Ani damay. Ani, ikapon ni mong paa ni Sarah. Kapon. Ma-feel gini mo nga init mong lawas. Nga, ma-feel mo nga ang ikaduhang tuhod mo mugahi. Di adon paksiti yun. Gahi. Di na Unsa na tuhod gahi? Joke na tawag ko dong. Di na kumutambag ni mo eh. Sulti na sa ka. Gahi mo na day ka bugart? Hindi, nagahimo na ko. Munyik ka ba? Oh, mama ni mo. Sumbo ka mama! Sumbo ka Joke mama! na lagi to. Mga ganing, naglisod ko kay di ko kamao. Moy, ako pa ni pangutan. O, si Brad Anton pangutan na ni Moy. Oh, ikaw man kay mapuli sa imong mama. Ngano niya magyapon ka sa imong opisina nga gamay? Wa man ako pangayo ang yawi. Nganong wa man sad nimo pangayua? Nga naman di ay good. Kinanglan ba gyud nga mulingkod ko sa iyang lamisa? Aron mahibaw sila nga ako'y mupuli ron ni mama? Kinahanglan gyud Anton, aron mo respeto sila nimo. May respeto man sila nako. Kinibaw man sila nga anak ko stag-iya ning maong kompanya. Emi? Unsa man gyud imong gusto? Mao'y akong gusto nga muila sila nimo. Mutahod og mag-sir sila nimo. Ay, Emi. Muna'y angay nimo, di ba? Og kung ila ka ng sangpito og sir, ma'am usab ang ilang isangpit diri nako. Managlahi gyud atong prinsipyo, Emi. O gusto kong sundon mo ang akong prinsipyo. Aron mo tubo ang imong ambisyon. Managlahi ang atong ambisyon, Emi. Nagpasabot lang ka na. Nga di gyud ta alang sa usa. Unsa? Mahimong sa sunod adlaw, mubalik na ko sa Cagayan. Ha? Desidido ka na gyud nga adto magpa-assign? Nausa nang akong desisyon, Emi. Adto na ko dito manarbaho. Bisag dili ko musugot? Mamugos gyud ka, Anton? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!